SDA ra gyud ang makabarog ana tungod kay SDA ra ang nagatudlo sa tanan pagtulunan nga gitudlo sa mga apostoles. Ang koneksyon sa SDA dili lamang gikan sa mga apostoles, apan nanukad pa kini gikan sa mga propeta. Ang apostol nga si Pablo namahayag sa Efeso 2:19 ug 20, nag-ingon, "Busa kamo karon dili na mga langyaw ug mga dumuluong, kundili mga katagilungsod na sa mga balaan ug mga sakop na sa panimalay sa Dios. Kamo mga tinukod ibabaw sa patukuranan nga mao ang mga apostoles ug mga propeta, nga niini si Hesus Kristo mao ang bato nga patukuranan." Ato kini nga ginabalik-balik kanunay nga naay panultihon nga nag-ingon nga claiming and proving are two different things. Dali lang kayong pag-angkon, pero ang problema, unsa na to paghatag sa pruweba ug pagpamatuod sa ato ang gitawag og giangkon. Ang atong higala nga gikan sa pundok sa Seventh Day Adventist, ilahang gi-claim nga sila ra daw kuno ang nagsunod og nagtudlo kung unsa daw gitudlo sa gitawag og mga apostol. Unsay pruweba? Anus ang nahitabo nga ang maong gitawag og pagtuo sa Seventh Day Adventist ilang gidawat gikan sa buhi nga mga saksi og buhi nga mga tawo nga naay koneksyon ngadto sa gitawag og mga apostol? Wala man tay mabasa sa Biblia ana nga naay mga apostol ni abot og Amerika. Dili ta makahimo paghatag og igong pagsabot sa balaang kasulatan kung igo lang ta nagbasa, nagsabot-sabot ta tag ato, unya pagkahuman moingon dit tinuod na ta kay nakasabot ta sa atong gibasa. Remember nga ang Biblia usa ka libro. And at the same time, kay usa man sa ka libro, naay responsableng magtudlo ni anang maong libro. Sama sa balaod kaniadto sa Daang Testamento, ang magtutudlo mga Pariseo, ang mga magtutudlo kadtong mga eksperto sa balaod subay sa ilang nadawat nga gitawag og tradisyon sa Judaismo. Mao pud ning balaang kasulatan or kining Old and New Testament nga gitawag nato og Biblia. Na responsableng magtudlo ini. Ang question, Seventh Day Adventist ba ang tawag ining responsableng mag-interpret ni ining maong nasulat? No. Ngano man kay nag-exist ang Seventh Day Adventist, existido na ang Biblia. Naa na ang Old and New Testament nga gi-compile sa usa ka libro nga gitawag og Biblia. Abi ninyo, mga higalag, mga igsuon, ni-exist ang Seventh Day Adventist ni adtong 1863 pinaagi sa pagtukod sa mga upat ka mga Amerikano didto sa gitawag og USA sa Battle Creek, Michigan. Gipanguluhan ni Ellen G. White nga ilahang giangkon-angkong propeta nga wa sa Biblia, James White nga bana ni Ellen G. White, Joseph Bates and G.N. Andrews. So buot pasabot ka na palang daan di na mabasa sa Biblia niya. How come nga nakaingon sila nga ang ilang gitudlo subay sa nakasulat sa balaang kasulatan? Gi-quote pa nila ang Efeso Kapitulo 2 versikulo 20. Remember, dili ba kakon ang nahasulat? And ang San Pablo nga niingon na tukod kamo ibabaw sa patunguranan sa mga apostoles, naa siya gisulti sa Roma Kapitulo 10 versikulo 14 hangtod sa 15 nga dili ka pwedeng magwali kung dili ka pinadala. Unya, by tradition and according sa nakasulat, ang paghimo sa paghatag sa otoridad sa pagpadala nga paghimo og mamahimo ka magwali, pinandungan ka sa ilang gitawag og mga kamot. Ang question karon, ano sa nahitabo nga ang mga founder sa Seventh Day Adventist gipandungan sa mga kamot? Og kinsa po'y mga kamot nga nagpandong niya na? Ambot na akong ipasabot, ang iglesia gitukod ni Ginoong Kristo di lang kay spiritual reality kung dili usa siya ka physical, hierarchical, historical and spiritual reality. Ang sa ilaha kay spiritual man, no. Existido ang simbahan ni Kristo kay ingon pa ni Ginoong Kristo, "I will be with you always till the end of time." Ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. So mailhan na nga mamahimo kang tinuod kang iyan ni Kristo o gitukod ka nga iyan ni Kristo o nagtudlo ka sa tinuod nga iyan ni Kristo kung ang imuhang gipasakupan karon naay koneksyon kanang giingon nga unbroken succession sa mga tao nga diin diha gipasa-pasa ang maong pagtulunan from the first century AD until now. Og di makapasar ang Seventh Day Adventist ana. Nga naman, ning buto lamang sila. Number one, tungod sa pagkapalpak ni William Miller. Number two, nibuto lang sila sa early 19th century. Number three, gipangtukod og mga Amerikano nga way kalabutan sa gitawag og mga Hudyo. Again, claiming and proving are two different things. Sayon kay pag-angkon pero pamatud-in ang imong giangkon. Maghatag og ebidensya, maglatag ang ebidensya nga tama ang imong interpretation subay sa imong gibasa ug subay sa imong gihunahuna. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apology TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin: The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid po, mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito, mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.